Nindo ta sa itong lugar na kay Landong kay ba? Wala tagay, laya ba day? Mao lagi. May pag mangutang lang sa mo dito. Baga, gini mong naong. Ikaw no, maghubog-hubog ka pirmi, wala ba kayo amot-amot? O Jud, sumban lang. Tang pulutan, i-bring home pa. Gaagnaw na. Nya, magkwintahin na day taron. Kasi kwintahay. Nadi kay makwinta. Sige mo kakahubog, mo kayo amot-amot gani. Ah! Nya kisa may ganir ninyo. Sugo-sugo ninyo upay tog ice. Di ba ako? Ikaw rin mong wintay, so na ako tigtagay. Ako tipay tog ice kay pintador rin kang buhanga ka. Biha naman sa ninyo mo kadag istorya eh. Mura mo di mga amigo eh. Amigo lagi ta bro. Pero kibaw kasi nakabati mo bro. Ug na kay kwarta, di na ka magpakita sa mua. Pero wala kay kwarta no, mapatimaw ka diri. Kaya naman para sa man, para makainom na pug ka. Do, sabon. Gabiya sa ninyo eh, mura mo gi amigo eh. Unsa naman ito mo? Bantay lang lagi mo ko makakwarta lagi ko mga buwan mo. Yasa man di ko ninyo pugngan gud. Kisa may pugong nimo. Pauli ato ganahan ka. Saan naman tao ni sila eh. Mangwinta man, bati ah. Yung natawa na eh. May pagmatuog ko. Dugaya pong duming bro eh. Sugon to pituba ba pa nabalik? Bito no. Sakto kay kuras dyan pul kay inom kitag tubaron. Mas dyan po. Bro, pasensya ka na bro kay nadugayan lagi ko pag abot kay mananggiti, nahulog manggod sa lubi niya. Nagpahilot pa gato silang baring. Nay kinaabot ka dali dili kita gayon na to. Oh, duha na lang lagi mo dire. Tulom daw mo kaniya. Asa des G-Pax niya Ah, si J-Pax? Akuan bro, gilantan daw siya. Diri man to sa kanina bro niya. Gilantan man daw siya niya. Naglain ko ng lawas niya. Naabot nos naong. Oh, maayo hinoon. So, hangular mag-inom tong G-Pax hinoon. Kusugar ba itong mainom niya? Way amutay. Maayo hinoon. Yep, tam-isa rames to ba bro? Naya na imong tingog kimabatian tan J-Pax. Ako'y ganer. Baso. Bobo. Tuba. Nice. Eh. Pinabos kinsin. Sa mo na. Familiar mo rin ha? Yan yung margainom mo rin ng mga animal. Ay! Bro! Nabili na ko notebook, bro! Grabe panimaho sa bukang eh. Mo lagi kawa ginawa sa panimaho sa animal eh. Bakaagdan ko sa piste kina. Uy! Ang notebook ba? Di mo nang maningog ng mga buang yun? Notebook nimo? Drop. Di mo nang maugod ng katunglo ba? Lah, gainom di mo bro? Kini ba? Kuan day, kini orange eh. So? Ah! Amigo! Bi ako sa tagay na bi. Inaya po ninyo glihok. Uy, naunsa naman taon mo? Eh, kamu ba? Inom ka ni, mag-inom. Hindi kayo istorya, silpon-silpon. Kumasa? Ako asa kay apas man ako. Kita sa una ninyo no, kay suod kitang amigo gyud ninyo gyud. Walang iwanan. Bro Beng. Imuha bro Beng. Ako sa pita bro. Kaagnaw, amaw eh. Murag siya nagpalit. Hindi ba kay apas man nga to ah. Wara ko na sa lamia, ni sige tag-shooting inani. Ay! Ito buo nga tamisa beto ni. Kana to ba no asa gapal ka na bro? Grabe. Bro Mer, katong ato pag-away ganina bro kay. Okay, wala ra to sa mga mag-amigo. Kinam gid mga away-away inana gid. Bro, ano bro? Lingkod bro. Lingkod sa. Ay, dito. Ano man? Kana. Bro, prangkahan ti ka ba no? Tinud-anay lang bro.
Bagaag ko ba na imong naong? Ay, naunsa naman taong ka eh. Bro, basta ka nga to bro, shooting nga na bro, nay kamera diha bro. Tay mo prangka jud ko sa imo pagstorya bro. Kabi bagaa gini mong naong bro. Tunay lang bro, prangka pagstorya, baga kay kag naong. Piha sa nimo. Ure maninuod na mga istorya barkadaar ko na ito ah. Kumuasa oh. Di bitay ba. Oy, cameraman masa. Bisa ka paso. Apasa ka? May noon? Baga magag naong ni Marla ka. Kaaging naong sa mo. Dili pa ikaw nagpalit. Ikaw pag inurot sa tuba. Paghatag mo da, uy. Bro, prangka pagka-istorya bro, no? Baga kay kag naong. Bro. Grabiha po niya manulti bro. Mura mamog ni mga amigo bro. Kuha mo kay bro nga. Tao ra po ko nga masakitan bro. Naunsa, grabe po ninyo eh. Bro, wa may pulutan niya bro. Pulutan na imong gusto. Like ko mo. Usapan ni. One, two, three. What's up, mga kabunan? Balik. What's up mga kabunal? Bunal ta. Bunal. So karon day mag shout out ta. Kasi sayo na ako. Ikaw. Ako day. So kanang special mention day sa akong amigo ba nga nasa gawas ro no. Si Arnel Vincent Largo Sayod. Kanamigo. Amping ya. Og next si Aldrin De La Piña. Shout out sa mga De La Piña family. Shout out sa inyo ha. Okay ni si Julius Ngoho Miano. Shout out. Julius Ngoho Miano. Shout out. Okay ni si Bernie Labitad. Shout out po. Bernie Labitad. Shout out. Okay ni. Okay ni. Si Ramsel Labiga Yumang. Shout out po si mga og sa mga Yumang family, sa mga Labiga family. Shout out kasi inyo. Guys, salamat sa suporta. Okay ni. Si Chan Rituya Alferez. Shout out po kayo sa inyo. Oh, shout out. Shout out kayo. Og kuha din ni Bro Clifford og ni kuha din. Oh, di na. Og ni Bro Mark din. Shout out sa inyo. Na Christian din. Shout out ha. Bye ka bro. So, kanina no, shout out din no. Shout out there kang Vincent J. Oberes of Tyson Bongo! Wow! So no, no, big shout out there kang Ronnie Dumuran or Takore! Oh, shout out there sa classmate nga si Ichi Dumayo! Shout out mo! Oh, kang Mark Francis! Alarde! I love you too. Big shout out din sa ko pagka classmate gapon ko ni John Kenneth Bognar. Oh kang shout out sa day sa panday kang Jid Clifford Morado sa shout out. Big shout out part. Saya konti na yang ano yang YouTube channel niya nga si Buano Rider day pala support na yung YouTube channel eh no? Yeah. So, big shout out po kang Vincent Declanan! Butan! O kang Jason Maitom! O kang... Ay, ka na. Sige. Ano pa din last may si Kwan eh. Si Ryan Sumalinog Deya. Oy, big shout out Idol. Napaka-support pa sa iyang YouTube guys. Ang Ryan 123 Sumalinog guys. Oy, pa-support. Ang kana YouTube niya. I-support na ninyo mga kabunan. So ako na po na shoutout ko ni Pinpin Arojo from Pagadian City, Zamboanga del Sur. Wow! Big shout out yan Ilento nyo! Vargas. Shout out! Jikin Nunez Biraki. Oh, shout out yan eh. Romel Isles, Pian Arnoco, og si Gian Dominic Cambal. Big shout out inyong tanan! So, shout out din sa Buguhanon Biners de. Palihog support sa ilang page. Oy, shout out sa akong first cousin nga bugal-bugalon ka nag-comment. Re Marco. Sa Mitsumi Danau. Si Jilay Dupalag. Oy, shout out Dupalag pamilya, shout out. Shout out Dupalag Sa pamilya. Negros. So mga kabunan, salamat din kasi nyo. Suporta din sa buong page. Any I last love you. word? I love you very much. Any I love last you word? too. Okay, ni last word ba? I love you too. I love you too. I love you more. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock